Globo tag mais mga bay. Pero dagko kayo no tong mais. Kay ato ning isabod sa manok kay aron ang manok mo dool makapanakop tag manok. Kay aron makaihaw ta kay bitin ra day magkaon diri sa mga manok ba. Sayang kayo no. Muna nga maglubo tag manok kay ito isabod. Maglubog manok. Maglubo tag mais aron isabod sa manok. Naunsa na siton. Lubo o naman ang manok. Time sa ha, nahubog na ninyong kuan. Dami kog tog diri mga bay, diri minatog. Oh. Dami kayo katubog no, kayo ang bukid. Maglubo tag mais magkuan sa ta, magbutang tagdaan. Na para may ng pagkalubo. Diba, magbutang sa tagdaan ito nga. Sipaksiyon sa nato ana. Hain man nga bunga sa maysa. Lugnas naman no? Karaan na. Oh, nanay dalan siya no. Di ato nang kuanon. Apoy mais diri social distancing pud ni sila. Diya o social distancing. No. Napakay sabon diha, naangay ra ka. Ako'y dado ako bok. Ako lang na ibilin ni mo. Oy. Ibilin ba? Ako yatag ba? Oy. Di may negosyo. Oh. Di gid makakontak diri no kay signal. Maabot di ay? Kayo ra man kadyo. Pero maadlaw ra no, magabi. Magabi pwede naman ko. Pero lag lagi. Basta bagong gabi pero nakaabot alas 9 1 ay lag. Nindot na kayo. Oh, so nindot na kayo. Kapag pagka-Pasko 1 ay lag ayon. Dito ko da. Nagsitabis mo guwa. Hain man nimo magwang di ay. Nasa dad na isa. Bagang guwang sa. Bagang guwang. Kay daghan diring mais dayo. Ang karaan. Kana bang nakuan sa ilang Naitom. Napasa ba? Napasa. Naitom naman ni. Oh, nabasa. Dugay naman. Dagko ra ba unta? Ay, Mo ni maisang Oy, ang suwa day oy katong akong gi-video diha sa babaw wala ani matuyag na. oh, iparutit ni Inday, makabaw man ang rutit. Inday. Mo na editor nako. sakto kaayo. Nagdako dag sili gahapon, nagdako sili day kay bago sa mabuhat mo. Aw dito sa babaw na apay sili dito din oh. Nagyapon to katong gigiya na to. Na oy. Bung. Wala to nako pag maakay nako gamiton man ni ini ko. Bunga gyapon day siya. Manguhit na siya dito ro. Gamiton man ni Anak ko'y panday ra ba dito? Kumusta ka to? Di man makontak no? Di mo kontak kuan eh. Team di ari labi pa uwan. But naa ba karoy wifi? Aw, wifi Eh, nindot ning mais kay ang pakpak mahaling ang pakaw. ilo, ang ilo naman. Ilo bitaw ni. Oh, ang agungal kay Pakpak. Mo ni lobot. Pakpak. Magay kagilok katol. Karon gilok na pero mao man ni atong ilo sa una. Lami nung kay katul-katul, hadalang kalot na sa lubot. Siya may nakailo ani sa una, naabot lang dayon sa
Butang ni sa akong nanay dito sa Casillas kining murag style sa pugaran. Dito rin ko og mga ilo. Say amigasyon pa dab, amigasyon apil lubot. Magini ilo ba? Mapusulan man tanan no. Ang iyang pakpak mahaling. Nya masugnod sa niyang pakaw, pwede siya mailo. Daghan man iguan benefits. Nya kaning akong gilubo isabod ni siya manok. Kaya ron makadakop tag manok. Si Julie ba bisag tambok mo di pa mi inig-abot na mo gikan sa eskwelahan nila mo. Ang katunang bato nga itangkop silang duha. Bakit? Nya butangan ang bangag nya tuyokon. Amon ingana among galingan. Galingan asan de ka. Dili to amo silingan ra nakigaling rami. Sila kay naam Ang tag-iya atong galingan na kay mananabang sa amo ba. Nanay manganak siya magpaanak. Upuan, og nay mais. Galing. Og naay mais dito ra gud makigaling rami sa ilaha. No? Way bayad. Wa bayad lang, galing mila wa may bugas. Wa may bayad kay ikaw ra man po dito mag tuyok-tuyok. Gaya ni atong pagsahian na. Sila ra man jud na galingan ingon nato. Dito sa amo, ambot lang ka dito sa bukid kayo kay. Dangog lagi oy nya ang tong suot way mga spike ba. So di ara ang kuan mga bay darang ang pakaw. Atong iilo ni unya malibang ta. Aw. Di adiri ang pakpak. Ihaling na to ning pakpak. Ay nasa di kay plantita diha. Diin man kag ingon ani. Natag na. Chinese. Kani ba? Natag. Mao. Ganahan ka na. Diin man ganahan ka adyo. Dalha na. Ate buta si More. Itong to. Sige. Hindi mo na pwede itanong. Di lagi humor man siya gyud. Taga ni mo nagbato. Taga ni mo nagamay base nga kuan. Muni tagbato to dapli suba. Suba. Dagat. Dagat. Pinindot. Ya mo kita sa bukid na suba naman nasa tong una-una. Dara ang pakpak mga bay. Pakpak sa mais. Nya badaplin tana diha sa kilid sa payag kay ato nang ihaling unya. Ang pakaw sa diri po sa daplin. Nya doon na din sila galingan diri. Ready na tong pangsabod sa manok kay manakop na putag manok kay bitin na din mukaon na nilang manok. Unsa? Tama di ay bitin ang mukaon sa manok. Abi na kog ang manok ang mukaon sa bitin. Hain na to. Na wa nay taliksik Ya dara mga bay. Ay, mo ingon ani gito pero baga lang to ilang bato. Dako kay to, dako. Nagid ay sila galingan. Dara ang bato. Kani ang ilawom niya, kani ang ibabaw, kaning naibangag kay ipatong man ni siya dire. Ya pagkahuman mintras nagtuyo ka sige pug kagsuod dito sa bangag. Dara ang bangag mao ni dire. Tuwa siya namang saging kay ba to da plindahan. Dini da itong morning lubiya gi pasan mamayren. Gitanom to sa balay. Lahi to. Tag-as na kay Mama Irene ang lubi. Tama na diri ang dahon. Lapas na tuhod. Buhi. Buhi tanan. So, ara atong palibot no nindot kay paminaw. Ali. Green kayo atong palibot. Unya, wa kay dang kuan? Wa kay dang sundang saron. Ato la to gulgulon sa kamot. Ha? Ako lang to buon oy. Gulgulon lang namos kamot. Manuba og saging way props. Sige, nindot kayo ang bukid no. No, lami ko oyo nya. Di ara diri ang payag na duha ka ref diri. Duha ka ref. Isa, duha. Okay. See you mga bayan on our next vlog. Thank you so much.